Seth founded his calling in lay work and as a district pastor for ten years. A year later, until 2020, he served in Davo Mission as communication director, paral director, ministerial secretary. Around 2021, at the height of pandemic and the birth of Northern Davo Mission, he was called to serve as the executive secretary. Seth also served in various work fields as the chaplain of the Philippine National Police mediator of Davao de Oro Regional Trial Court in 2017 and the first station manager of Hope Radio Tagum. He finished his master's in public health year 2013. Seth is the loving husband of Mary and together blessed to have four sons. Pastor Seth creates opportunities beyond his calling to share God's message. Our speaker tonight is the president of Northern Davao Mission. Pastor Seth Suwan. Karong gabi eh, atong isgutan kining mga topic, Unbelief Refuted. Ang pagsumpo sa pagkadili matinuhoon. Kini mao ang tagna sa sitinta kasimana. Masayra na ito nga kining tagna sa sitinta kasimana dako kini siya o contributing factor sa ito nga pagtuo diha sa Ginoo. Tungod kay Lisud nato dumilian ang kamatuuran sa pag-ila nga si Ginoo Kristo mo ang misias sa diya nga tun-an nato sa makuti Gayud kaayo ang tagna sa balang kasulatan tungod sa sitinta kasimana. Gani kapin sa kinintos nga ng makatuigan gikan sa pagkahimugso ni Ginoo Hesus gitagna na sa maong propesya uh, propesiya ang iyang pagbautismo ang iyang paglansang sa cross ang iya nga uh, pag antos o sa nga ang tuig miabot nga ang pagwali sa mga balita magasugod na nga sa hintel o kining maong tagna sa propesya na hus-hus ang tabil ni ini o nagahatag siya gligon nga ebidensya nga atong makita nga dili mapakyas dili masipyat ang pulong sa Dios sa balaang kasulatan. Tungod ini, Kinsaman ang ipadala ng Daniel aron siya makasabot sa panag sa Daniel kapitulo 8. Kagabi i eh, gisgutan og maayo ni Pastor Merin ang mga nag-una mga bersikulo sa Daniel kapitulo 8. Apan karon atong tan-awon focus ta dinhi nga bahin makaisunan. Sumalapas so, sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 10, ako na dungog ang tingog sa tao taliwala sa tampis sa suba sa ulay og nagatawag og nagaingon, Gabriel, himuwa kining maong tao nga makasabot sa maong pananahon. Busa, kining maong pulong gikan kang Gabriel, nagipadagan to kang Daniel, may tungod sa tagna sa 2,300 ka mga adlaw. Dili na to mahatag ang kinatibukan nga detalye sa pagkaron. Apan sulod gabi, may sguta na maayo. Focus ta sa tagna sa sitinta kasimana. Mga unsa ang gihimo ni Gabriel nga tukang Daniel mahitungod ni ining maunga panagna makaisuran. Nagayon. Oo samtang ako naga himo sa mga pagampo bisan pa man ang tao nga si Gabriel nga ako nakita sa mga aon sa pagsugod kini siya milupad sa makusog o mihikap kanako sa panahon sa paghalad sa kapunon. Busa kini maunga kaagi makaisunan. Gipasabot siya, e in gipasabot siya, o naging hinabi ngadto kaniya, o nagingon, O Daniel, ako, isugo sa pag-ani kanimo, sa paghatag kanimo, o salabutan, og pagpanabot. Sa so, umang translation wag siya wisdom, din higitawag siya skill and understanding. Gihatagan si Daniel, og kaalam sa pagsabot, sa tagna sa propesya. Tungod niya na usa ka panalangin tungod kay kining maong kaagi sa makatawan sa Dios nahimo silang dinakpan gikan sa nasod sa Babilonia sa nagsunod sa Medo sumala sa gisgutan ah, sa milabay nga ah, gabi -i. Eh. sa pagsugod sa maong nga pagampo niya nagampo siya tungod kay sa iyang kasing-kasing, naa siya kabalaka nga ilang pagkadinakpan sa maong dapit malangan pagmaayo gihidlaw niya siya sa tinuod nga pagsimba sa Dios kay dito sa mga dapit ti sila na himong ulipon wala na isang tuwaryo wala na sila makasinati sa malipayon nga pagsimba og pagdaig sa Dios busa gi gimingaw sila sa atong pinulungan gimingaw sila og mayo sa tinuod nga kasinatian sa pagsimba sa buhi nga Dios busa nagaampo siya nga di na unta malangan Apan tanaw ang palang kasulatan sa Daniel 9:21-23 makaisunan. Nagsugod pa lang siya sa ang pagampo, ang mando sa pagpagula kanila gikan silang pagganinagpan. Miabot na unya gipahayag siya nganong gitubag kani abot na ang mando sa pagpagula nila. Ang balang kasulatan nagaingon, "For thou art greatly beloved." Si Daniel bisan pa usa ka kauban sa mga dinakpan makatawan sa Dios tungod silang kapakyas sa nanahimo gitugot sa Dios nga sila mabadlong maliksyon sa makatawhan nga dili matinuon dito sa samang dapit tag antos sa pila ka apan ang Dios dili nagpasabot nga nawala ang iyang paghigugma nga dos mga makatawhan for thou art greatly beloved Therefore, understand the matter and consider the vision. Sabta kining maong butang og pamalandungi kining maong pananawon iyang gipahingon si Daniel so pila man ka usa ka dugay usa ka dako gikan sa tagna sa 2300 ka mga adlaw ang gihatag ngadto sa nasod sa mga Hudiyo ang balang kasulatan sa Daniel 9:4 ngon 70 weeks kapituan ka semana ang gitagal ngadto sa makatauhan ngadto sa balang syudad, sa pagtapos sa makalapasan o ngadto sa pagtapos sa la o paghimo sa pagpasiguli sa ilang mga kasaypanan. Si tinta kasimana, na masabta na ito na karoon sa unahan, o dugang pangapagsabot nga pagpasabot niya na, o sa paghimo, sa pagdala sa walay katapusan nga pagkamatarong, o sa pagmatod sa pananawon sa tagna, o sa pagdihog sa labing hataas o yamot. Busa, kini makaisunan. ang gisulti sa balang kasulatan. Tungod kay ang sitinta ka mga simana, kini siya usak ka uh, pamagi sa pagpadayeg sa maturan simbolik simbolo siya sumala sa Daniel Otso Kapitulo Otso o nga nasabta na to, nga daghang mga klases maranap, nga simbolikal ang iyang kahulugan, mga kaigsunan. Busa, kining nga panahon, kinahanglan masabta na to sa year day principle, sa interpretation sa Biblia. Ezekiel 4, size, o numeros 14-24, masabta na nato nga diha sa tagna, sumala sa balang kasulatan, naghisgot siya ng usa ka adlaw o sa katuig. Busa ang si 20 weeks, mga kaigsunan, nagrepresentar siya o itimes ni mo, for example, ang usa ka simana pila ka adlaw, pito. Sa to pa, ang si tinta ka imuna Imo na siyang i-multiply sa 7, mosangko siya sa gidaghanon nga 490 years kay ang usa ka adlaw usaman, katuig sina kinisya mawang ang ato nga hatagan og pagtawad unsa ang naa niini unsa man ang lima ka daggo nga hitabo nga gipadayag niini mao nga tagna sa balang kasulatan sa Daniel 9:25-27 sa iri kini og sabta nga gikan sa pagwa sa pagmando sa pagtukod pagbalik sa Jerusalem ang misiyas ang prinsipi pito ka seven 7 weeks o humanini, 7 weeks and 3 score. Kining 3 score makingsunan sa biblical principle, ang 1 score is equivalent to 20. 20. Sa to pa, three score, so, sinta, og sa isinta. So, sa isinta o duha ka simana. Sa to pa, 62 weeks. Ang kadalanan o ang uh, pagatukuron ang kuta, bisan sa masamok na panahon. Very challenging. Sa pagpadayag sa pananaw nga to ka Daniel, gisulti ng daan nga kinitukuron ang maong uh, Jerusalem pagbalik sumalapas sa maong pahimangno sa mensahe gikan sa alagat sa Dios ang ipadala samok ang panahon dili basta-basta pero si Daniel masaligong sa Dios dili talawan wala siya nang surrender samok man ini ayaw na lang kung hatagin ini iyang ipadayon ang pagdawat sa mga instruction gikan sa Dios og human ini makaisusumala sumalapas and after three score and two weeks shall Misaya Bikatov. Sumala sa tagna, nga humansa sa isintay dos kasimana ang misiyas paga patyon. Busa, dili sa iyang koglingon o sa mga katauhan, kining maong paglaglag sa syudad, magasulot o sa maong a, na to, nga Nasairan na nato nga kini nga kaagi tinuod kaayo kay ang templo sa si Jerusalem kun imong tanaw balikan ang kasaysayan 70 AD na laglag makaisunan ang maunga templo pagbalik O kining maunga kasinatian sa makatauhan grabe ang pagpasabot sa lebihan ngadto sa kang Daniel ihatagan siya kaalam aron matambalan ang iyang kabalaka kay basig madugay pagmaayo ang ilang pagkadinakpan sa maong nasod sa nag nahimo sila nga ulipon makaisunan kaisunan sa padayon nga ingon og siya magpamatuod sa mapagkisaad nga tus kadaghanan sulod sa usa ka semana og taliwala tunga tunga sa semana ah, siya magapaundang sa maong nga mga paghalad kini makaisunan atong makita og masabtan nga ang maong nga mga minsahi nga tong makutlo nini, sulod sa maong nga tagna sa 70 ka semana nga nagkahulugan kini siya o 490 ka magtuigan ang mando sa pagtukod pagbalik sa Jerusalem makita nato din ha sa baonga uh, usa sa mga events ang mga kadalanan tukulon pagbalik apil ang iyang kuta onya ang misiyas magabot then ang maong misiyas nga mao oh, si Ginoo Hesus sumalapas sa tagna pagapatyon taliwala sa simana ang usa ka simana balik ko na ko pito ka adlaw bot pasabot ang usa ka semana pito ka tuig ang misiyas pagapatyon sa tunga tunga sa semana sa to pa ang tunga tunga sa usa ka semana nga na pito ka tuig three and 1 half years kining mao nga bang katawhan sa Dios magkatawhan sa Dios nga iyang giila nga pinili makaisunan at first ang Dios nagpadayag sa daghang kaayong tekstos balang kasulatan nga sila katawhan nga pinili sila gi pialan sa balaang mensahe nga mahimo silang magwalis tibok kalibutan Apan na misunderstood kana nila makaisunan. ang ilang gihimo sila na na nga sila ay marluwas sila ray maayo ang tanan pulos dili maayo ang ilang privilege untang hatag sa Dios they will be saved as a nation what a privilege kana usak kadako nga privilege alang kanila apan samao nga tagna sa 70 si kasimana o 490 ka magtuigan gihatag kining panahon ngadto kanila taas nga magtuigan kay ang Dios paluloyon mahigugmaon ngadto kanila taliwala sila magapakyasan nagtinguha ang Dios nga mahibalik sila sa iyang sabakan busa kining nga mga timailhan nakita nato diha na, nga, sa mao nga tagna nga dagsunod-sunod sa pagkahitabo unsa man ang pizza nga napatukod ang pagsugod sa pagihap sa 70 kasimana o 490 kamangatuigan. Niya kayo sunan, asa magsugod, ang balang kasulatan, nagsaysay o dunay mga tao gigamit sa Dios at least dunay tulog ka mga mando sa pagtukod pagbalik, pagpauli sa mga katauhan sa mga hudyo, balik sa si Jerusalem. Una 537 B.C. Dayo ni sunod ang mando niyatong tuig 519 BC. Kini girinyo lang, gibag ulang ang nag-ulang mando. Hangtod yun, finally, the decree of actor in 457 BC, gipadayag makingsunan, og dinhi nagsugod ang pag-ihap, ang pagkwinta sa sitinta kasimana o sa 490 years prophecy. Nga ana nga mga katuigan makingsunan, nagsunod ang matag adlaw nagsunod lamang sa mao nga tagna nga mga pahitabo sumalaksi si padayag sa balang kasulatan. Sa dugang pa kini nagpasabot nga mapabalik ang tinuod nga hulagway sa pagsimba sa Dios nga makagahom og manluwas og kini naghatag pod og higayon sa modio nga makafunction sila balik as a local government nining mong mando nalipay kaayo si Daniel nga nakita niya kining maong panahon kining maong nga pagbando sugo nga tukuron pagbalik ang Jerusalem sumala pa sa blangka sulatan sa Isra 6:14 giila kini siya the commandment of the God of Israel ang nagmando dili mga magtotoo mga hari nga wala nakilastan ang kamatoran apang gigamit sila sa Dios makaisunan Bisan kinsa nga tawo pwedeng gamiton sa Dios sa pagtuman sa iyang plano sa pagluwas sa iyang makatawhan. Busa, unsaman man ang mahinungdanon nga kahulugan ni ining pulong unto the Messiah, the Prince. Unsaman man ang kahulugan nga atong masabtan ni makiisunan, ang Mesias magapadayag sa tapos sa 69 ka kasimana. O aton ng kwintahon, ang 69 weeks times 7 mao na siya ang 4 183 years magpadayag diha ang maonga mesias onya sa pag sugod niini makita nato nga na-establish nato kanung sa magsugod katong Mando 457 BC diha magsugod ang pag-ihap sa 490 ka makatuigan ang tagda sa 70 kasimanah makaisunan nga kinis iya mosangkota sa katuigan nga mabuta sa so, 26 years would extend to this period to the autumn AD 27. Messiah means the Christ or the Anointed One. Nga no? Kay pagkatuig 20 city AD. Si Gino Yeso Cristo gibautismuhan dito sa Pasawdan. We know the story. Diya sa Matthew Kapitol 3, kensing nga dito sa the city. Nga sa diya nga siya gibautismuhan dito ni Juan. Ang langit nablihan. Human sa pagtunlob kanya sa tubig, Onya mi konsad ang salampati ngadto ibabaw niya. Onya ang tingog gikan sa langit na ganyan. Kini ang akong anak nga pinalangga nga ako nalipay pag-ayo kadya. Niya na nga panahon si Jesus ingon nga nagpagataw, he was anointed as a priest, he was anointed as a prophet, He was anointed as a king. Sayang pagministerios kalibutan, bisan siya giyama bisan siya gisakit, bisan siya gisaway, bisan siya gihimuan o mga pagdagmal, nagpadayon siya sa paghimo, nina yung maong Tungod kay mo ang pakigsaad, bisan pa man ang pagpagamatay sa cross, kay siya mao yang tuyo nga makatauhan makaambit sa mao nga sumala sa saad sa balang kasulatan sa karaang panahon ang mga priest ang mga hari dihugon ay hagyon magsugod sa maong balaan nga pagministeryo. Gani karon doon nagyan na po tayo paghimo niya na natay ordination sa ato nga mga ministro, na ordination sa ato ng mga elders, deacons, dekuneses, nga mao ang mga nag unang nga mga nagdubala sa atong iglesia. Sige nyo, sayang pagbautismo, nakatagantam siya ni ini, og mau kini ang hintak do, sumala sa gisulti, sa propesya, sa tagna sa sitinta 490 kamagatuigan. So, kining mga tagna makiisunan, unsaman ang gihimo nga katumanan, ngang misias mahimo nga pagapatyon, taliwala sa simana. Baliko na to, ang dugang nga ni ini. Kining kaagi makiisunan, tulog katuig kapin, Si Ginoo Kristo naghimo siyang pagwali sa mga balita sa palibot sa mga dapit iyang giwali sa nagkaroon pamaagi pinagi sa mga sambingay sa mga istorya sa mga tinuod ng hitabo sa kinaboy sa tao gihimo niya ang maunga uh, pagministeryo makaisunan o kining iyang pagministeryo wa milung, tad og dugay kay na prophecy nga naga katuman sa matagaan daw siya gipatay dili siyang kaugalingon apan kini sumala sa balang kasulatan sa tagna sa 70 kasimana nga human sa 69 weeks or 483 years muabot ang Mesias siya pagarihugon og siya pagapatyon tulo ka tuig kapin nahimo ang katumanan nining maong tagda mga kaisunan. ang maong sakripisyo diha sa halad-halad sa maong nga templo paga tapuson pagaundangon matapos na nganu sa diha nga siya gilansang sa cross sa siya nga nagbitay dito sa cross pag ingon niya pag niya natapos na it is finished ang tabil ang ang sangtuaryo na sayod ta nga naay balang dapit og naay pinaka balang nga dapit naay tabil sa taliwala ang tabil sa taliwala makaiso ka na kana gikan sa taas padulong sa ubos unsay kahulugan nagpasabot na ang tanang paghalad-halad pinagi sa mananap dito sa maong dapit wala na kinanglana. Kay kato landong lamang sa maabot ng Mesiyas, kay ang tinuod nga halad miabot na nga baos sa Ginoong Isa Kristo. Before, panahon sa Old Testament times, ang mga katauhan still, they will be saved by faith tungkol sa grasya ang kaloy sa Diyos. They look forward for that misaya to come. Nagalantaw sila nga pinagi sakripisyo, sa kripisyo sa karniro nga alang ihala dito by faith ilang ikumpisal ang ilang sila ibabaw sa ulo sa manap onya ilang tuuhan nga ang misyas mabot sa dilik madugay o sila makatagamtam sa kaluwasan they look forward for that Messiah to come onya ning abot si Ginesos sa diha nga sa gilansang sa cross ang among tabil natapos ang tanang pagaladhalad dili ang kasuguan mo nawala apan katong mga Pamaagi sa paghalad aron ang tao makaduo sa pagsimba sa pagpasing uli silang rasyon ngadto sa Dios nga nagunob tungod sa pagpagsala and today we are very much privileged nga kita dili ta mutan-aw nasunahan magpaabot sa mesiyas apan we look backward nagtanaw aw ta balik sa misiyas sa Kristo nga gilansang sa cross nga kitang tanan nakaambit usab sa kaluwasan nga iyang gitanyag pagkadako nga pribileyo makaisunan sa mga katauhan nga nakasabot sa tagna sa propesiya sa 70 ka semana o 490 ka magtuigan nga kini gipamatud-an nga nahitabo nga tinud og dili kaduhaan makaisunan. so balik ko nako tulo ka kapin siya gilansang sa cross Human sa iyang pag bautismo o dili kini kaduduhaan kay girecord kini sa balang kasulatan o sa malang gihimo bahin sa mga pangulo nga hudiyo nga nahimo nga natapos na upos ang pribelyo nga gihatag sa si Dios sa kaluwasan ngadto nila sulod sa 490 ka magatuigan unsa day lang gihimo nga naabot naman lang, nahuma naman lang ang 400 na malang na human na malang ang 490 ka magatuigan wa mangyud nila dawata ang kinatibukan nga pribelyo ang pagbato kang Stephen sa buhat kapitulo city ilang gibato kinsa ni Stephen o sa mga mga religious deacons nagwali siya may tungod sa misyas, may tungod kang Kristo nga namatay nga nabuhi amoy tinuod nga manluwas gibato siya kay alang kanila blasphemy wala nila dawata ang maong oportunidad sa pagdawat sa mensahe sa ni ana nga panahon nintakdo ang maong tagna sa propesiya makaisunan niya itong 3480, na itabukin kini ang pagbato kay Stephen, o niya nagasunod-sunod ang mga paglutos nagkatagkatag na ang mga nagtuong nga makatauhan ang mga hintil na mauna yung ming walis ka maturan. nga ito na kang Pilipi sa Samaritan yun sa Utopihanon nga ito sa Yunuko hangtod kang Pablo na himong panalangin sa pagwali sa may balita. Unsa man ang may kay nga butang nga kinanglan matuman nining maong 70 kasimana nga atong gihap na sumala pa ni Gabriel balikan nato ang gisultis balang kasulatan 70 kasimana ang gitagal sa iyang katauhan sa balang siyudad sa paguman sa makalapasan sa pagtapos ala o sa uli sa ilang mga kapakyasan busa daga padayon og sa pagdala sa walay katapusan nga pagkamatarong og sa pagpamatuod sa pananaw sa tagna Og sa pagdihog sa laybahing balaan sa taas o yamot. Daniel 9:24 Mao okay kini ang nahimo nga accomplishment nga masabtan nato ang tagna sa seventy wish prophecy 490 ka magtuigan mo ni ang graph magiso na makita nato nga gikan sa 457 BC ang major events nga makita mao ang pagpabautismo ni Jesus. 27 AD siya gidihog sa balan nga espiritu tungod kay siya nagpagatao o nahimong mabungahon ang pagministeryo og sumala sa tagna after 69 weeks buabot ang misiyas o niya sa tunga-tunga sa simana but pasabot 3 years and one half sa last 7 years siya pagapatyon, og o nahimo na tuman kini hauman siyang paglansang sa cross hauman siyang pagkamatay miabot na ang 3 years kapin 34 AD, ning hingkod ang tagna sa 490 years o 70 weeks prophecy, ning hingkod sa 34 AD, makaisunan. Nga din ha, nasirado ang gitagal nga panahon sa mga hudiyo sa iyang makatauhan na pinili o ang pribilyo sa pagkaluwas alang kanila now not as a nation dili na isip o sa kanasod tungod kay napakyas sa makadaghan ning hingkod ang tagna sa propesya they will be saved today individually dipindi na sa ilang pagto pagdawat pagsunod kang Kristo naagya po ang previous kaluwasan apan dili na isip o sa kanasod og ang pribileyo nga mahimong min Cyrus tibu kalibutan wala na lang na, na depende sila makamot apan ning abot nga sa mga hintil mo nang kita karon pribileyo makaisunan nga naa nato ang pribileyo sa pagwali sa ming balita kay kana siya mao ang gipadayag sa balaang kasulatan makaisunan sa pagtapos ato makita nga kining maong tagna sa 70 kasimana o 490 kamagatuigan. Naghatag ka nato sa dugang nga pagsalig nga ang pulong sa Dios tinuod og kasaligan. Dili kaduhaduhaan. O kini nagpadayag unsa kadako og kataas kalapad dili matugkad ang gugma og grasya kaluoy sa Dios sa pagtagad siya makatauhan bisan daghang panahon na pakyas apan kanunay ang pagtagad, pag, pag, iyang pagtagad paghigugma iyang dipabot, dili maundang kay siya Dios sa gugma o Dios siya sa kaluoy ang makatauhan nga nakahimo sa pagtuon sa pagdawat sa mensahe sa tagna sa propesya sa 70 weeks makaisuan 70 si ka semana dili masaag sa pagila o pagdawat niining ning kamatuoran kini siya masabtan nato makatabang sa pagtangtang sa maong nga dako nga tagna sa propesya sa Daniel 8.14, katong nakita na ito kaginiha, na 2,300 ka mga adlaw. Balikan na ito, ngang tag na sa propesya, ang adlaw nagkahulugan og tuig, ug ma sa gabi eh, atong ipadayon ang pagisgot niya na makaisunan, unsapod ang mensahe, nga naniha, labaw sanan, atong pasalamatan, na si Ginoiso Kristo, atong nasabtan, nagipadayag, na tinuod ng misiyas, o na nailain pa. Ang kapakyasan sa mga hodiyo, until today, nagpaabot paghihapon sila sa misiyas. kaya wak nila masabti ang tagna sa propesya. Nangasaag ang ilang pangunauna. Nangasaag sila sa ilang pagsabot sa balang kasulatan. kaya wak nila dawata kining mga tagna ilang gisalikway og ang dako nga oportunidad og pribilyo nga sa Dios sa ilang makamot na wala makisunan kay wala nila maili ang mapa sa biyahe sa pagsunod pagalagad ngadto sa Dios busa tungod ni ana makita nato ang dako nga oportunidad alang nato karon nga nakatambong kita nakapaminaw nakasudong nakakita og nakadungog Nining maong programa sa My Journey with God Season 4. Nga masabta na to, unsa di ay kamaayo ang Dios, unsa kamaloyon ang Dios, nga bisan siya katawan sa mga hudiyo, sa mga kadagang panahon, iyang gileksyon, gigamit niya ang dili matinuhoon ng mga tao sa pagbadlong siya makatauhan. Apan kini makatauhan, makaalimagmag, apan nga pakya sapun, apan byay, sa pun. Apan wa niya ang tagna sa propesya na kapadayon, o tungod niya na kining maong katapusan nga dakong nga tagna nga naghatag sa ilang pribilyo sa pagpangalagad nga na kaniya na tapos ang dako nga oportunidad alang kaniya kanilang tanan 34 id ning hingkod ang tagna sa propesya sa 490 ka katuigan o 70 weeks prophecy makaisunan gusto nako i-relate kaninyo ang mubo nako nga kaagi sa diha nga nagtambong ko og meeting Adventist Mission uh, training dito sa Bali, Indonesia. Ang naitabo, pwede uh, challenging, apil ang EMR, uh, previously sa Davao Mission pa, apil na nga gihatag sa ako nga uh, mga kamot nga buluhaton. Nintambong ko dito makisunan with all the uh, leaders all over SSD, daghan kaime. Nagpuyo mi dito sa Bali, Indonesia around one month Kabalo mo kining matutaglang taglang dapit nga dili nato sinati ang lami silang timplada sa sudan. Pwede gin problema ha. Nay makauban namo nga gipulan na gyud og kaon dito kay ang pamahaw mo ra sudan paniudto panihapon mo ra pod. Balik-balik gipulan na gyud mi nagsabot may nga manggawas ta? Ang problema kay dili man ka mao mo in English kasagaran dito ang mga taxi driver. Kami po, di po mi ka mo sulti sila sinutihan. Nangita mig pastor, nga mo guide sa among biyahe pagawas gikan sa hotel. Ana nakita na nga uh, chaplain o, o chaplain siya sa dakong nga hospital sa Indonesia. kabaludos daw siya. Di sa mig taxi. Biyahe ang taxi. Kay mga on, may nang biyahe may sugod alas 11 nang gawas may wa panahuman gani ang ang seminar. Nang gawas mi, kay mga on dito sa nindot nga kananan nga Uh, mawala na ang kasumo sa sudan sa hotel nga nagbalik-balik buntag -od to gabi eh. sa pagsakay mustaksi, eh, na mo sa taxi gipasagda namo sila nga nagistorya hay kadi mamika sabot sila istorya naglingkod mis record ninggikan mi alas 11 alas 12 huwag ko man abot ala una wa pa nabot alas dos, wa man nabot na ko imposible eh. wa na ni magkadimao tong biyahe nasaag na ta ni agong ginakong kauban ing na daw Hangtod among gikuhit ang katong nag-guide sa amo, asa man tapadulong? Ang naitabo istorya sa is driver sa taxi. Pag ando pa makaisunan imbes ang among direksyon, padulong didto ang direksyon sa taxi padulong dinis pikas. Perti nang layo sa among gibyahian, wa mi kabalo og unsaon pagbalik kay wa mi katultol. Mao nga giiistoryahan sa mao nga uh, pastor nga among gipakuyog namo nga dili dai may limao, balik ta didto nakabalik mi magay suna na binyo oras sa mi to alas 4:30 na sa hapon perti nagyong nga ngano nasa agmi kaywa magkadimbao ang among guide wa magkasinabot sa taxi driver pagabot ito sa kananan ning order ko inang ko sa kauban set ikaw order daghan na yun kay gutom kayo Lip Libog ko, kaya di kasabot in English. Uh, pag-order na ko dito, ingon siya nga, o sa'yo mong kinahanglan, sir? Nako, pagkaon na, tudlo-tudlo ko dito. Ingon siya, uh, what you want, full, uh, moderate, uh, regular. Kung sa kayo, pasabot, ano yung full, moderate, o regular? De, ingon ko nga, I want full. Ah, okay, full. De, giluto ang pagkaon, makaisunan, taod-taod, giplaster na namo sa panat may gaon, pagkaon na mo, nagtulo ang among luha kay ang full di nila but pasabot pinakahalang gyud nga timplada nagsimig kaon taliwala sa kagutom nagtulo ang among luha kay perting nga halanga sa among gipangkaon unsa hinungdan nasa agni o gwa, namo nasabte ang sayon nga pamaagi sa pagadto sa dapit nga mga tuan kayway klaro ang among giya ang punto nga kung ipasabot magkaisunan Dili ta masaag kung natong masabtan ang sa 70 weeks prophecy, ang 490 years. Ang mga events, gigan pagsugod, ngadto sa pagbautismo ni Isos, ngadto na sa iyang paglansang sa cross, o ngadto sa pagwali ni Stephen nga siya gipatay, gibato, ning hingkod ang tagna sa propesya, AD 34, mga kaisunan, o dalay Diyos. nga sa yun ni sa nagpabot sa Messiah, alang kanato. Higalay suon nga nagatanaw karon. Iubang kalipay, nga imong dawaton ang tinuod nga minsay sa pulong sa kasulatan nga nagtagna sa 70 weeks prophecy nga ang minsahi ni ini nagpasantop nato nga na ay misiyas ning abot na ang misiyas wa nay panahon nga magpaabot pagkaglaing misiyas ning abot na nga si Kristo gilan sa cross gilan sa siya sa cross siya ang tinuod nga misiyas siya ang tinuod nga ng manluwas og siya naghandom kanimo og kanako nga mahimong magsunod kaniya niya kay dili tamasaag sa atong biyahe nining kalibutan. Magsunod lamang kaniya niya because He is the way, the truth, and the life. Iyong bang kalipay, ang pagdawat nining ning mong tagna sa propisya. Ong ngayong bang kalipay, nga pinagi sa pulong sa Dios maligon pagdugang ang iyong pagsalig ng pulong sa balang kasulatan dili mapakyas kahit kini pulong nga mulungtad tad ngatos katuigan nga kataposan. katapusan. O kini mong pakiksaan nga to sa Dios duyog ka nako, alang sa usa ka pagampo. Ginoong Diyos, among ibalik nga na mo ang dogi himaya sa minsahi sa maing balita, ang tagna sa balang kasulatan, wala mapakyas sa katuyuan nga imong gustong luwason ang tanan imong pinili nga katauhan. Nalipay kami nga sa among panahon na sabta na mo kini nga mensahe ang katuyuan, maugayod ang pagpadayag sa kaluwasan pinagi kang Diyos si Kristo nga mong ginoong Salamat o Diyos, nga naakay pulong sa balang kasulatan, nga nahimo namo nga tinuod nga giya, nga dili kami malingla, dili kami mailad, dili kami masaag sa lain ng mga pamaagis pagtudo ng kalibutan. Apan mughupot, mugunit kami kanimo, na ikaw ang Diyos nga mong bugtong sa liganan o dalang panan sa tanan panon. Panalangin ang tanang nagatanaw ang nagapaminaw ning orasa. Ang imong dagayang grasya kaluoy payuban mabatan. Hantod sa sunod gabi kami magapadayon sa pagtuon sa balang mong pulong. Kaya mong ipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen.